Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Nabiina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa mi, mga oripnullah, di tanapman di rubude, no di napamagusay so kakampatan sa usayang ko kaya paginta o nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakalo-kalo na kekuitan o kekuatan sa runa. Si tanong to miyata makagaisi sa mo to kialo yata no ko kinibotan. Alo nga na itni ni kasapulo agutuwa si ko Rabiul Awal bituan sa amor fi. Yan ang mga bangsami mga urip no Allah kialo yata no ron si sa mo to amul fil inoto kubti sa amul fil. Nialuitan wa su Abrahatul Ashram na kabayan ang garubat niya na Makkah. Kaino na peki tondo yan sa elefanti. Ang to agyan na Kaaba. Na dapuyog su Allah. Dayog su Allah. Agiton mamusok kaya tuman-tuman ang to katero Abdul Muttalib. Kaya suman-suman na no Abraha. Tigyan na dengar kompangan niya, dia kan tundaan. Dia kan gaunan na nga na nakaaba. Dia na ni agamang ka na yang ni nga na so dua gato sa unta siya limbuto mga pagtawa ka na ini buhay kan rap. Gaya tigyan na yada nga rakazarga. Na ini Peter Abdul Muttalib na tigyan na inna lil bayti rabban yahmihi. Mata na tigyan na gaya Kaaba na adna kiraksa. Kiraksa nasu Allah. Nasu Allah isiyap. Gira datang ke din ka ngoto say manduci ko Allah na pagilay Allah benar. Pagilay Allah benar. Yang ngoto miya kadak-kadak la sundaru Abrahatul Ashram. At datang ke din na keuwidan niya sa Yaman ang na Kaaba, ya Kaaba yang na may mapilibet na dito pa na si sa Makkah, jiramin ay haji kami agumrah ka. Nagyan ni tudo niya. Aya mi asuyan mga bangsa mi na beauty ng giran wala sa mga ito apa paano kapmuto nga bulbul. Aman isa na maawit sa ator. At talo timan. Dua timan ko dua inian agusa timan si ko to kaya. Na ini dadariran si sang utamiya kadak-kadak la sundaru Abraha naumani masugaton na kemuka mua maka mata ya lomiusun apa siya na makalemak tamang utulan. Na so Abraha na miya kapalang. Na iya makaumana tiyang ada sa tangila, tiyang ada sa lima na asara miya kapanunutulan na miya tayo. Ganan mga bangsa miya maurip no lagi ang namakan ana sumisiyap sa. Aso Allah Arabul Alamin. Abadong pelugat sa mga tao di isan plano sa marata. Ka sugusu Allah itu tandingan sa. Kung kabaya wala maparolio makontra na maparoliran so kabayaran. Na ukmano kabaya wala alangan siran wala si ko kabayaran na pagalangan siran wala. Nasadin sa isang kediyat sa marata piagibo ka pakapikir ya sa marata. Na kaya magitaan mo Allah sa siksaan niya. Siksaan niya. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiqhu min adabin alim. Mana niya na may kosisika sa Makkah na piagibo ka pikiran nga sa kata penggalbo ka sa dusa na pagkita aman ra ka Allah sa siksa. Na dapat ka may kaingat binasa. Bata bila ba may ka kontra o di na redu ay kenapa Muslim na ayam binasa si sa Kaaba kapag kita manunuan na so kasakit. Na may pang wakiro zaman na miya aloya kagawa na no sabagi si ko mga Muslim kana pa kauma si sa Afrikiyan may tamama may to iai. Na kuman yan si sa Kaaba mga wata dato
Dira bulang-bulangan na Kaaba, kakelut nira so kaya manan sa nga ataga Kaaba. Naya pa kao man, nagyang ito apun sa Afrika, may tamada to. Nakapagasiyan ang ito, talo ka ito, mga di ibubuno. Naskanya ni marumpis, yung isa nga na Kaaba. Nakakabinasan niya. Naman ito ka mag-adsubang. Nakari na ito, kita po akad sa mga palao, nakulog na langit, na bangit na dunia. Nagito mga bangsa mi, mga oripno lang, at kaya pa kao abrahatul asram. Adna tutundaan niya na sapul, agudu, ay lipan. Apag atundaan niya sa Kaaba, ang gaba niya na Kaaba, ay tugalin niya sa Yaman. Nagito kinimbuata ang Rasul. Sallallahu alaihi wasallam, nabituan mam. So kinimbuata nun sa Amul Fi. Kaya siya kumiyaw na mabang sa amin na daadit, ak nabasa ka tanua, ayab surat ka na surago na kinimbuata ang wata ka. Pamana inimbuata 2000, na isurat ka 2000. Inimbuata December 5, 2001, nagito isurat ka. Asi ko miyang una na ayab surat, nagyang ito, kaya pantaga na miyang gulaw la, na nagito isurat kinimbuata ang wata. Oreno tumabang sa amin na so kinimbuata noon na mialuitan o kaga iyay kaugat pa na miyatay din. So abiniyan na inimbuata sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na daama yan. Gyan ni katiru Allah si sa Quran na alam yajidka yatiman fa'awa. Wata kailo na tiagi kur ka wallahu dina inalag ang wallah piya kaapas ka wallah. Gyan sa mga watailo ripun wallah sabab sa su Allah na iya kuminwa ko amayan na sumamuso Allah na siya pa niya na watailo. Ngayon isugo yan so kasiyap pa ko watailo na balasan yan subsiyap sa watailo na siksaan yan sa marangit sa watailo. Nagyan na watailo nagyan ni kalilidap ka saksis. Nagyan ni kalilidap ka dato, nagyan ni kalilidap ka bantugan, nagyan ni kalilidap mapasang igira yang na watailo. Madakla ya kapipikiran yan no na miyate siya mayan, miyate siya na yan na baun marata. Di ka ayaw mapia igira may pia-pia ka. Kebaluyap ke-challenge siya na ito kadalok siya para makaapas, para makasaksis. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyatay miyatay so ama yan askan yan na matagi kauban. So masuk ini buat anon na estilo mga Arab. Mga ito pagkasusun. Ipsukay sa babay pagkasusun. Ay madagla hikmayran. Napanda pagaluintan wa hikmaw na yung wata na pagkabelang subang sa niya. Yung na wata na sa kasusuan niya na pumbaluy na yan. Na sa mga wata ang wata kaya susuan niya na pumbaluy mga pagaluin. Na ikadua na yung wata mga babaya lulubas sa wata ang mapakasusuran na sukayan sira nun na mga babaya ito si isa kapuruan. Na kaya susuan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam abai na mapi a pamilya. Mala a pamilya gitu sa pamilya Sa'd. Na so Halimatus Sa'diyah kaya susuan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam mapiya kang barakat wallah. Si ko Halima so kaya pa kasusuro ng Nabi. Kami tigong piyaso yung ngadiran, nagusto mga pamumula nira, nagusto mga kabingiran. Allahu Akbar. Na isa hikmaro mga Arab sa mga Quraysh na para makalaswat tairan si isa kapuruan na mabagri lawas. Then dapat mabang sa amin kagiyangan na miyawiyag sa pala na giyang tawata na madakla experience yan. Madakla katawan yan na mapilawas. Kagiyang madakla galbok yan. Nagyangan na miyawiyag sa city, ibo katawan niya kapag eskwela, ibo katawan niya nakalangag sa TV, ibo katawan niya nakasilpod. Ada katawan niya na di makatao kumapat sa bulo, di makatao kumapat sa talia karabaw, talia kuda, na nada experience yan. Nagyan ang mga bangsa miya, mga orip na Allah, isa hikmaw. Isa hikmaw ng mga Arab. Ikadua hikmay ranon, kanabatan lang ang pagaluyan, nagyan ito parang baloy subasayran na dead na samburya. Makaswasiran sa basa Araba, fusha ada sembur. Nagyan na kapagintaw sa city na
barang-barang apa sa ke suakasa. So mga Arab, so pergi ngeci sama kan nama dak lap kau maruak na barutaw na pemakaswa sa sumawata sa basa akna bapad ko basa Quraish. Namisa bapro na sugu ni rahmawatera nga para mau nakira subasa ada mis sembur. Agianan mga bangsa miya maurip no Allah benar dengar Rasul na wata ilo nakia lonsa nampen kami akalapan sa kalaban yan manus. Allahu Akbar. Nasuki ada dua ragu niyan. Na ini kasuyo Halimatus Sa'diyah si iku ina yan Amina. Nasuki ni kasuyo niyan no. Na kabayap man wa Amina ami kasuyo man. Dini yang pasti mako. Kasi di pasti ko Halima kakagiya oras uto ana makasamble sakit. Ilay naman uto. Api sumasa Rasul sallallahu alaihi wasallam may ito pena na makasamble sakit. Na di kabaya o Amina o ba ka alati o di nakaw gali ni sa ngoto sakit. Kami sabab san mabang sa miya maorit no Allah. Na taman sa miya ula-ula ang ito di indadala ka o Rasul sallallahu alaihi wasallam mapadiya sa mga pagarin sa kasuswa na may layo mga kakanian. Ang ay adwa ka to, mamaadi turu etira na katan sa Muhammad. Napiya kay gairan na inupakiran na tiyan yan. Namiya kapagarabaya malalagwi sa walay ang ato adwa katawata, adiran tirong Halimat yan na ina Muhammadan kad kutil. Biyo no sa Muhammad. Naguma ka palalagwi sa Halima, gusto karoman yan na uman, isa na mihalak. Aba miya pati benar biyo no sa Rasul sallallahu alaihi wasallam kakagya sambi ded nakalak kay gira aya miya digrasya na sumatagar kay sa sari malakad ni kal kay gira miya digrasya gumala kay gagawa gumala kay rata ginoy gira miya digrasya suata ka o gay na mas malay gira sumatagar kay sa sari kay miya digrasya do na mau may rasul na di sugaya da masusaya nakirang itanira na to do kato taaro menipod may ko na biyuno so arin neno kateda sakit na mapengipuyarap kagagsira to na emya so ka to na emagdam ka at na benar na namya ka umarak na do kato mama adi ngilala mga puputi mama mga puputi ditar adi ran tero nakata sa Muhammad neno pakira natin natiyan akan na kinoyrano na maitom napitiro ira na inna hadha huwa hadhu syaitan yan na nipagiging setan si sangaya wata na ini po irambo na lagi duda apaliot. Gitu so kaya pakiunabi wallah puso Rasul sallallahu alaihi wasallam mimbalu yalinang ada sanin-saning yan emana ni na puso an nabiya muri purya nabiya puso ada pagunaan na inadnu Allah rabbul alamin. Nah, giran mga bangsa amin so kaya gidao no Halimatus Sa'diyah ababad madigrasya na kasenditan niya mingipot o iya ko amin. So kaya pa kandudu Rasul sallallahu alaihi wasallam si ko amina na dapman mati na miya tayo so amina. Now na miya tagi korpman Abdul Muttalib. Na so Abdul Muttalib man na dapan mati na miya tayo taman sa miya tagi koro Abu Talib. Kukiya pa tayo Abdul Muttalib. So Abu Talib na bapa yan. Ro miya kaswa kuya gan sa Rasul. Lagi kataw niya na sa Abu Talib na madakliwata. Kaya babaya-baya ano Abu Talib sa Rasul katumuon niya na di sumawate na pure. Di niya nindadalakaw. Taman sa miya kaysa na inisaga diya si sangaw ta para simba Christian. So kaya pa kauman niya noon na miya masa sa Abu Talib. Kapsagad sira si sangaw ta kakad na no para simba Christian. Na di niya siram tekor na miya sala-sala ko to miri para do sa makanira na piya ka out yan sira. At tigana no kay ni. At tigana na padiwa ko be anak. Ninilay niya suwata na di niya na Rasul sallallahu alaihi wasallam na di niya pirata sa nini pang tigana anta ay ama ini. Na tigana sakat, tigo Abu Talib sakat. At tigana imposible bang wata. Kana bang wata. Dinay no nga kaatok. Tiyan na terong war kabo abay. Na piya ki ilay niya nun, inilay niya so pagal ta nawagaw Rasul, tiyan na
Yesu Muhammad, ami aloy ko Injil, ami aloy ko Taurat, anabi ya mori puriya sugunu Allah. Nakataya ami susurat sa kay balawaga pagalta na balawagan Yesu khatamun nubuwah. Na imposible ubas kaya maiyan. Kaya may aloy saya na so maiyan na putay ada penbuatan. Nasuy na iyan na putay. Na iman to na anta ka na tiyan na bapa ako niya. Tiyan na ba na? Yesu Muhammad. Nadad na sumiyagad siya nga edar pa ami. Miyunto siya nga na taga kayo. Amit tigura bungan inong tabunas kanya na kinabi. Nayatigyan na musawirakan na ka. Nading ka pakaunota sa siyang. Lama puno-punuan na ng mga Yahudi. Naupunirang kay ispat. Yagyan na sa Muhammad na biyo iran. Buno niya. Hindi lang ka baya o ba ibota sumuri-puri na bisi ko kinabayaran trib. Kinabayaran bangsa. Na balingan ka ni man. Namingi balingo Abu Talib. Yan ang sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay patut na kilalaan tanong atas kanian ay patut na kababayan tanong ay patut na tumon tanong adigiginaon tanong na sukiniguri sukya pagintaw niya na ay patut na milalahar tanong katawan tanong bakalo-kalo mga bangsa may mga urip ng Allah na balasan tanong Allah Arabul Alamin agyamadakla ay paawing yan na katawan niya sa mga artista katawan niya sa mga riduay wala mga dato na so nabi niya na siyug wala na di niyang kilala di niyang katawan na mosertan ako mga kangudaan batian yung susiraw rasul na apian yung di langon mabatiya so perikeri ka ba niya na asara anak katawin niyo may ito si isang otua kaya pagintaw niya na nakiaso ko dan nung to may pagandisan ka sa ginawang kakilala na sunabing subatan tanong po insyaAllah bala-bala sa tanong Allah sa madaklama piya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.